Ah! Plato, pusel, sapatos, kutsara, tinidoros, gitar, radyo! Radyo, may ako, magayon may gitar, pusel, sapatos, kutsara! Oy, daw! Oy, ke! Saan na yung gitar, gamaya na yung gitar, oy! Natin gitar dali, oh! Oh! Nadi tayo baligya dali, boss. Plato, gitara, naputay pusil, naputay radyo. Oh, naputay bukag, boss. Oh, Kana lang sigurong radyo ba, boss? Sige na mo ko'y gitara, boss. Ninot na radyo, kay makataraw tag probinsano ba? kini boss, barato ra kini boss. 500 ra, boss. Ah, hala sana na, boss, eh. Pwede tayo maghangyo di gamay, boss. Ah, sige, boss. Pila man, boss. Kwenta na, boss, eh. Ah, grabe sa ninyo, boss, oy. Mura mo kag nakaminos ako mga paninda noon. Pagkalayo ara po na, boss, oy. Ah, sige, boss, 55, boss. Matay. Karabiha po ni mo kadaghang iyo, boss. Eh, 450, boss. Daog. Ah, kadako sana. 450, boss, eh. Sa sinta lang, boss. Hawan asa na, boss. Uy, Ikaw ba? Kadaghan ba ni mo reklamo, eh? May lagan, eh, gipalitan ka. amo palit lagi ka. Pero grabiha pa ni mo makadaghang iyo, oy. Ako ang baligya, 500 niya muhang iyo. Sa sinta. O, ato lang sila pamaligya. Gutugam rin kag paninda, di mo ka pahangyo. Ay, bahala ka diha, oy. Librihan naman tati ka kutsara, oh, kung palit ka. Sa, katugam hangyo, spinta. Basta mo spinta kita, ng spinta, no, 500, di pa ko ba spinta? Sa, kauwa mo na taon mo, eh. Oh, gitara, radyo, sapatos, plato, kutsara. Sapatos, huwag na po tayo chinilas din, mga guys. Oh, plato, pasal gitara diha. Oy, boss. Uy, boss! Ano sa may baligyan mo, boss? Uy, boss. Natay baligya diri, boss. Natay pusil, natay plato, natay radyo, naputay kutsara diri, naputay sapatos ug gitara ug uban pa. Nauna yung uban pa diya. Kaya na ako, boss. Ano yung uban pa? Ah, bitaw, boss. Kung mapalit ng plato, boss, nailibing sabaw? Sabaw! Si pagtuon mo na ako paninda, restaurant? Bugo ni Moy. Boss, sa ako nga tanaw si mong naong boss na murag bugo jud ang pagkatawa, boss. Pero ay ka pala ka, boss. Kaya na ako chinilas diri ni Albert Einstein. Mauni, boss, ay ang chinilas ni Albert Einstein, boss. Mauni, boss, ay. Tara, boss. Ug musuot ka ni boss. Mutaas mong IQ mo, high IQ ka. 100. Inuud ka, nindot mo, ano? Sunod. Sige, atong sulayan ha. 5 plus 5. 75? Oh, lagi ba? Nawa, epektibo kayo no? Ya ikaw, boss. Sa akong nakita si mong ilong, boss. Murag bula. Basketball player ka. Naku, sapatos sir, boss. Sakto kayo sa imo, ha? Kini, boss. Mo ni sapatos ni Jordan, boss. 200 ra ni siya, boss. Thank you. Oy, ay. Ah, ang sama, boss. Mupalit pa ka? Hoy! Amo siya akong 200, bay. Di na akong dayo palit, oy. Nga naman, boss. Dili ka satisfied? Dili, oy. O siya pagtunin mo na ako. Balik utok. Mamaligya ka sapatos, nga balik po imong sapatos baligya. Tanawa, oh. Usay nakabalian na, boss. Tanawar ko na imong sapatos baligya ko, oh. Puros balik. Oh. Tarong na siya. Naunsa naman po din taong kayo, oy? Kalasa ba ni Mugbogo? Di niyo ko satisfied. Amin kwarta na ko, bay. Saan mo ng taong kayo, Bogo? Maligya, wey. Wey, bot. Baliwan mo! Bahala ka niyo, oy! Sa! Uli. Linda, wey, bot. Boss! Tesa! Unsa naman, pod? Imong iuli mo chinilas? Dili, oy! Pangutan na pa daw ko og bright na badyog ko. Aw! Sas! Kana, ay, okay, sige. Addition na. Og tigaan tigag 300 ka apple, nya plus 700 ka mangga, og 200 ka orange. Nya usay mong itubag. Thank you! Very good! Talaga yun ako, no? Oy, gitar, pusel, radyo. Bukag, plato, kutsara, sapatos. Boss. Ming adlaw, boss. Matay, boss. Sa nakita na ko si mong naong ba? Malas ka. Pero ay kabala ka, boss. Na ako'y pangpaswerte, diri. Pangpaswerte. Ay, tara, boss, ay.
Tara, boss! Unsa man na? Kini siya, boss. Pangpaswerte, kini siya, boss. 200 pesos. Ang paswerte? Manay baligya man mo sa kuha. Imo na lang na. Di, mga boss. Daghan na makog-stock inani. Sug na kadaghang stock ana, daghan kag swerte. Ngano na maligya man ka? Ay, pagbuot, boss. Negosyo man ay parang swerte unta. Kunya nga nung ibaligya man mo sa kuha nga, dili man ko negosyante. Imo na lang na ka negosyante man ka. Supos na niyo, eh. May pagchuchuyas mo buo. Sir, sa tanaw na ko ni mo, sir, no? Dancer ka. Kay dancer man ka, na ko'y baligyan ni mo. Gitar. Tupay. Swera pa na, sir. Pagkanahan, dito. Sardan. Kaya sa 2.5, no? Yes. Sininduta ni kakantahan. Yapag manggay ka mangluwa, ang kanta na gid hinoong ka. You lift my feet up. Kanang, sir, di lang kong daig palit, sir, eh. Nga naman, sir. Kanang, yabag man na imong gitar. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke.